Usa ka mamaligyaayong isda sa Cogon Market sa Cagayan de Oro City ang namatay tungod sa leptospirosis. Maong sakit gingong nakuha sulod sa fish section sa merkado. Tungod niini, giimbestiga na sa LGU ang mong kaso aron masiguro ang kaluwasan sa mga konsumante. Ano ang report ni Cyril Chavez? Gihaya na sa ilang panimalay ang fish vendor sa Cogon Market sa Cagayan de Oro City nga si Mercedes Wabi Dragon, 54 anyos, umanamatay niadtong Enero 14 ning tuiga tungod sa komplikasyon sa lawas hatod sa leptospirosis. Nakahinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang iyang bana nga wala na miatubang sa kamera. Iyang gisaysay nga December 23 sa milabayng tuig nagsugod nga makabati og paglain sa iyang panlawas si Mercedes. Rason nga na-admit kini hantod nga mipanaw. Migawas nga komplikasyon sa sakit nga leptospirosis ang gikamatay ni Mercedes. Gani, una pa naigo sa mong sakit ang iyang asawa. Unang naigo na ang ilang 24 anyos nga trabahante. Apan nakarecover kini. Among panghitabo, nakaabot gilayon sa buhatan sa City Economic Enterprises and Business Development Administration, konsepda sa Cagayan de Oro City LGU, kinsa mo'y gadumala sa mga merkado. Matud pa, ilang gikasubo ang nahitabo kang Mercedes ug ila gilayong gisugdan ang investigasyon sa aligasyong nakuha ang sakit gikan sa fish section sa Cogon Market. Bisan pag isolated case ni siya, dili lang gyapon ta magkumpiyansa tungod kay health concern siya. Ang Cagayan gasigi pug ulan-ulan na. Sa among paglibot sa fish section sa Cogon Market, tataw ang kamingaw sa lugar. Pulos mga tindero ug tendera ra ang anaa ug maihap ra ang mga mamalitay. Kamatikdan sab nga gawas nga nakabutas. Giputos pa og cellophane ang pipila sa mga tiil sa mga vendor. Gibutyag sa usa sa mga tindera nga sukad migawas ang istorya nga adunay namatay nga kauban nila. Ni menos na ang mamalitay. Apan pasalig nila sa mga konsumante nga limpyo og layo sa sakit ang ilang mga paninda. Pero ang among merkado, isip nga kami mga tindira, mga tag-iya sa stallholder, kuan gyud among gipaningkamutan nga limpyo gyud among merkado para nga daghan pa gyud nga mosulod nga mga mamalitay dinhi. Gusto nako ang iyon nako ang atong publiko na magkalma lang ta kay nag-reach out po ko sa City Health ug ang City Health na naay insaktong authority or jurisdiction to do this matter is directly handling na this case. Kauban si Jaybert Paira, Cyril Chavez. 1 Mindanao.